Maayong hapon, Agosto 29, tuig 2016. Kini si Kanunok o kini ang ulo sa mga nagbagang balita. Usa ka lalaki gisagpa kay Batigno. Uy, aduna kitay breaking news. Usa ka katabang sa Barangay 23, Gahubingog City, nga ginganlag Maribik ang naligsan tungod sa pagpangnakop o Pokemon. Naa si field reporter Nunok karon sa hingoog unsay naa diha. Salamat ka Nunok. Aniya kita karon sa Barangay 23, Gahubingog City para pangutan-on ang mga suod sa biktima. Palihog kog ingon kinsa si Maribik. Uninaya man ang inahan si Maribik. Unya, tigbaligay gyud na siya mani sa una. Hantod na himo na siya katabang ni Madam Ceci. Sugod na niabot ang Pokemon Go diri sa Pilipinas, pero minawala si Junal ug Belinda sa boarding house. Ay listen pod. Adik man kami ni Belinda sa Pokemon. Kada adlaw gani mo agto tatak hinguog kay didto ang Pokestop dani nga syudad. Mao nang natingala mi nganong wala permis si Junal ug Belinda. Naadik na mi og Pokemon Go. Naadik na sila og Pokemon Go. Unsay pero ako nagdahom nga moawat di si Madam Ceci ug Maribik. Ug sa among pagpangnakop og Pokemon. Naligsan si Maribek. Maribek. ug asang pudapit naligsan si Maribik. Dani ang tukmang lugar kung asa siya nabanggaan. Kitagin mi duha sa panghitabo. Di ba Islaw? Oo, nakita na ko ang pagabangga. Unsa man gid ay ang nahitabo? Sige siagit si Barbie kog Hello Kitty, dayon. Dayon? Hala, sorry, nalimot ko. Pasensya na. Gibungaw naman guna siya. Mauga ni Islaw bungaw ang iyang ngalan. Pero na siya video. Oo, nakoy video. Panid iyong hilabihang pagdumala kay basin na mga eksena nga dili angay sa mga bata ug feeling bata. Oh my god, Pokemon! Pokemon! Hala, na Hello Kitty! Chihuahua, I choke you! Ug nabay paagi nga ma-interview nato ang biktima. Agay! Nabanggaan ko! Sakit tayo! Gusto naman ako ng Pokemon! Ouch! The next thing I know! Jog agay! Pagkapait. Pero asa man ginagsugod ang ilang pagkaadik sa Pokemon Go? Nalain kay ko ni Maribik ug ni Madam Ceci kay kabalo ko gasabay na sila sa uso. Dula-dula ang Pokemon Go bisag di sila kaantigo sa mga pangalan sa Pokemon. Memorize na mo ang mga Pokemon! Oo! Memorize na mo! Memorize? Ngayang tawag kang Voltorb, Pokeball! Caterpie, Green nga ulod! Ratata, Mickey Mouse! Meowth. Hello Kitty! Gitawag gani niya si Diglett ug ug si Dugtrio. Tulog ka Tapos si Jinx, Nicki Minaj! Ekans, Zumo! Psyduck, Isang bibe! o Golduck. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak. Maunang memorize. Tapos na sila iro. Maudi ay niya akong starter Pokemon. Kaklaro nga itong tinuod itong askal. Iyang pangalan kay Chihuahui! Wala man Pokemon na Chihuahua. Chihuahui! I choose you! Muna Mayra naligsan siya kay sabay siya sa uso. Gaba. Busa ka mo panid-i ang hilabihang pagbantay sa pagdula o Pokemon Go. Aron dili ka mo mga ligsan. Di na dyan mapugnan ang kabantog sa Pokemon Go. Kini si Kanunok ug ato ng putlon ang BJ News kay adunay liw party karon sa Tataki Ngoog. Maayong hapon. Doc? Unsa man Maribik? How serious is it? Tanan bukog sa imong tiil kay nabali ug naay permanente na kaguspatan sa imong pangutok. Bas hindi nakakalakaw. Ha? Pero nanakman akong Hello Kitty? Sadly, wala. No! Sorry.
What's up guys? Thank you so much for watching. If you like this video, be sure to give it a thumbs up. Subscribe if you haven't already to see behind the scenes from this video and this. Ug sa among pagpangnakop og Pokemon. Naligsan si Maribek! Nahulog. Click the box on the left. And if you want to see the last episode of BJ Seria before naligsan si Maribik, click the box on the right. Tasa pa yung dila! Papo Dila! Hey! And of course, if you're in a mobile or touchscreen device, links are on the description box below. Hey! Kaluoy ni Maribik.